Bisa balay na akong mulapos manginit. Ang mahawa. Kwarta. Sa may pagkainom ay lami kay inom bugnaw kay bay. Ano mo dagkong yung tanong. Kwarta. Si Mayor. Asa kay papa to mo kitli karon. Ang rasa. Tawo Diyos papa be. Uy, yan ba aja dani niya ay. Sus, pajud. Pak, sa kaya. Sinamok ya. Ano yung magdula? Uy, Ay, sinamok ba? ay sa bakit? Tingin mo sa panahon niya. Uy, saan na yung magdula ba? Ay, sinamok ba sa mukha ni mo eh? Saan din na? Bi ini. Siya, hindi. Pwede ba rin na makadulay na na? Pwede, champion ni laban ni Ay, sa ba? championship. Palungan sa labi. Sa mukha eh. Sa ba? Mukha ni mo eh. Sama na ituyo ni mo di ay. Mukha yun ni mo eh. Dula ko diri na. Ing mo pa jutang sa mukha-mukon. Huwag ba ka Ay, nang problema ni mo. buhok kayo? Pag inom ng tubig. Uli na to sa inyo ha, pag inom ng tubig. Tutoy ba? Ha? Tutoy. Tutoy ka? Oo. Nakikwarta Oo, rin. tutoy yun. Hindi ko anak. Someday. Tutoy mo ka ka. May bula gamay ba? Bula. Oo. May ice. Red horse? Oo. Palit TV. Buhok kayo. Di ko. Wa ang magaling ko'y kwarta niya. Gusto ka mainom. Gasto. Palit na gani ko gani. Wa ko kwarta diri, pero Yan sama to pagka. ako'y bahala. Okay, kwarta. Ako'y bahala. Bah. Palagi. Saman. Gusto ka mainom. Gusto ka ni ganihal. Inom init kayo sa balay. Gan. Uban tagaron. Problema po ng balay. Uban Ano tagaron. kasi- Uban. Ano ba? Oh. Ako mo di kagikan eh. Tulog. Ito ko sa balay nagigdayag dapat yung initan. Mulapos man ang init sa ato. Init ang bugnaw kay panahon ron. Init. Init pa natin mo ha. Lang, kayo. Wow kayo. Saman. Muban niya kasi ko ha. Wala kayo. Oh, ta. Palit ka? Ako'y bahala nimo. Salig mo ka kanako. Antay ka. Salig mo ka kanako. Wala kayo. Oh, kita. Kita. Antay ka. Lagi. Ako bahala nimo. Karon dia. Lagi ako. Ako bahala. Basta ka. Ipan ni mo sa may sakit ni mo di makamuandar ganina na lang ko sige ko ani mo. Tanawa na bali na minunda ini ani ra man di ayo. Oy. Amay butik ki re mo tulo rin dahil lang ba. Di ara dayo. Mo din ni kaingon. Kabato akong. Mo din ni kaingon. Palahubog hindi ka sa una na yung palahubog. Ang hora kayo lagi. Sabi sa ako ng pans. Ay, ako bahala nimo. Para makainom ka. Saan ba Ako mo? bahala para makainom ta. Saan ba mo gani? Sabay-sabay lang diha. Kung sa mo ingon, sabay lang ha. Sabay ha. Hindi ako bahala nimo. Ay. Gani hara ka diha. Sorry, problema ana de. Ha? Problema ano? Ang problema ni ang iyang problema. Uy, Ano? Ang difference mo ay ba? Sa ba din na? Ganina ra kung kamang-kamang. Wag gid handar. sa unsa man pud na imong tools de nga. Mao no. Sa. Ano ko na? Karaan ko inyo kani mo ni modern nga mga tool karon di mo andar. Kuyawan ni. Gabas naman siguro na di mo Kuyawan ni mekaniko ha na may gabas. Pero pa na ba? Andar ko ani. Sa problema de, be. Ano sa problema di mo? Sa? Atong gupo ng daon. Dili mandar. Di pa ali ko blikan ko. Ice. Daraw. Sulbad di mo problema.
Problema kay na kay dungog na kayo kusog na kay na mo higop og kape. Oh, Kini siya nung. Imong problema di Wonder, kini resolusyon. Ya, tira. Sus, kaso lang, sayon kay na be. Oh, kaso lang nung, katawa lang ko ana. kaso lang nga nung, di man mo ayo kung dili makainom. Tinuod na. Kagasto basta da ng imong mekaniko oy. Wa pa gani maayo mangita. Pila Gasto na matadad nung nino. kontra Sa may gusto ka maayo ni o magyaw-yaw pa ka diya. Gusto maayo. Oo nya. Palit pisa. Sa man. Yaw. Sigurado kay nga maayo. Ay, Ayaw lang sus. nalagi. Way salig. Atay ulit ah. Ay, di man mo pala. Di ka nung, mubayad ka na sa mekaniko sakto. Naikis Dako mo kay nga, nagbayaran nimo ba? 3 million. Pag sure dia. Oh, mga 3 million Adi, yung magasto na ba? Di siguro siya. Uli na. Mo adto ra ba ko sa kuan og lanaw niya. Sa Di mo pure andar. nga mekaniko Dali, ka magpayo. kayo na. Nung, sultihan na ka sa tikot. Bebe. Sus, sisiw. Sa sus. Oh, tanawa, sisiw ra daw. Daw. Sa tinood lang no, kung sa tinood ka nga pure nga mekaniko ka magpayo, kanang bayad na 3 million nga rin sa iya. Kung imno nun, ang imno nun mo katida drag mga 3,000. Oh. Klaro ka nang imong 3 million ba kay. Lagi, 3,000 lang ang mekaniko. Mo ina mo maigo ang Ayaw, siya ayaw, mo. nagdagagyaw-yaw sa man. Nagdagagyaw-yaw, nagdagagyaw. Sa man. Kisa may mo palit. Oh, What problema ra? Andam ko mo. Anda sa'yo na lang mo palit. Ikaw, japoy palit. Isot po. Di ka mo re palit pero ako hataw. Maginom sa ta. Maginom sa ta. Relax ha. Relax sakit ya akong hawak si sungsung ganina. Relax ha, relax. A few moments later. Awa. Salig lagi sa kuha. Salig. Kuan kaya nga tong shirt ron ba? Sabi, wakay salig na ko. Ano. Isa ko Facebook. Sa kakahon na lang rin sa palita kaya para ma Ayaw lang kay palabi og tagad na mo nung. Ay. Ay, sa gasto ko ni mekaniko no Ayan, mo ano, pag. ayan. Oo. Palit ito. Keep that in. Magisi na, wala na may lain na na. ito tagay. Bantay di maayo na karon Ay, na. sus. Dali, okay na. Oh, salamat taon. Salamat. Sabi ni nga mekaniko nga karon. Ikip. Ayas ah. Mekaniko na, ikaduha gid. Bantay. So ito gikaka aning mekaniko ha. Awa ko kamot oh. Ay, bago ko nang hugas mo. Awa. Basing nga Tanawa gud na oh. basing nga ultimo pagtaon Tanawa sa gud na. Mekaniko gina kay nagsingot trapo nga ana. Laway po, laway. Diri Ilhay pikas. man na karon. Diri pikas, laway ah. Oh. Maglaway, man ko basta yung nagkuhan ha. A few moments later. at palagi agi ng beer ba. Pastilan. May gina. Kanina ra kog sungsulo wagi mo andar. Yate. Kaya Mekaniko? Ha? Kaniko ka? Asik, mura ka ng panday nga pandaot bagat. Di maayo. Ay, pandaot Ito ra kog lanaw, magbiyahe kog lanaw, buntag kayo. kira ka dapat. Okay ba guys? Hindi na ba akong tao mo inom, pero kamo ginakainom ba? Saman. Lami. So, wala naman daw ang akong tarak-tarak. Matay mo pa. Problema lagi na. Gasto kay star wa pa ta makayo yor kag gasto na ko 1,000 Di ka magmahay. ah. Ako bahala na. Sir, bahala. Andaron Ah, ko. sir. Sir, pala. Sure ka kuhaon akong susi ha. Basta kay parking ana. Ina-drive ni mo ugma. Parking ana. 120 ang parking ana. Kuhaon akong yabi. Oh. Wak. Uy. Kaya pa kami mo ayon. Pag ba si mapatay, taro na. Gusto na ba sa kiss part? Ako bahala. Ayun ako na. Bita, pagtaro Sa'yo. niya. Sa iyo lagay na.
Basta kay basta Basta- ako bahala no. Basta makadagan rin sa dalpat. Ang importante nakainang ta karon. Lipay ya. Ako yung pinaka-power diri na unsa day ka. Ya bayo. Bert, nalayabi Bert. Ano na eh? Nalayabi. Yabe. Paandaro na to kay gabi na ra ba? Nya kadlawon kumugikan. Kaya ba? Kaya ba? Ayo lagi. Bantay bita. Yun na to. Ano ta? Ayun na to. Yun na to. Asa rin gubare no? Kaya no? Wari ang guba nara diri ang guba. Sirade ya. Sirade basig demandar. Kuwar. Sirade. Sirade basig demandar no. Ay daun sa. Sirade. Sirade na no. Sirade. Sig Wala dira ang guba. basig no. Wala Ini di pandar ako niya mo gawas ang hangin. Sirade mungaw. Basig nagdili do akong tools. Ay wala na. Basig mabawag ang city ana. Ninik pandar basig mabawag ang city. Okay na? Okay na? Andar. Andar na ako. Sulod na ko. Ha? Problem di na mga tarong do patay ganito no ano ro. Sudara lagi. Oy. Awa siga magani yo. Nya, okay na dapat. Gabi to ba? Abli pud ni gamay pa. May mandi ay. May mandi ay. Mayo. Tarong gid pa ta. Lingkod pa lang. Mayo mandi ay. Mayo Nya. mandi ay. Nya. Nya. Okay na dia. Hindi manda. Hindi na. Tama na hindi mo manda. Pat. Okay na dia ha. Wow. Hindi mandar. Gusto kong sakay ko basi kinalag na i-front set. Ay, sakay. Sakay ko. Tanawa. Sakay ko. Oh. Kasi ko anan nakatuod sa yabihanan. Sakay ko. Pagtarong gid dapat. Okay na. Ba't yun pa? Buruha rin ang andar. Tayo lagi mo karon. Animal lagi dahil pildi. Pildi lagi akong bira. Pildi lagi akong bira. Kali kong wanga. Kau. Andar man lagi. Ako mo andar.